tuloy mga bisdak. Yung paniuto di karon. Hindi kay pahit ko pagkaon. Ay gutom na. Eat first. Later on. Ano akong pagkaon mga bisdak ko. Ay ano siya? Salad ni siya. Lagi ni salara ni. Tapang mani. Pero pinakalamis. Kini mo pinakalamian kayo ng bisdak. Kini kalbi. Kalbi sa baka man siya. Bakang gisugba. Grilly siya. Ayun may kayo mga bisdak. Gamit kayo ni. Hmm. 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 Ang pangalan ano yung order ka? Kalbi. Tag $20 ang order na. Mahal na karon. Hmm. Hmm. Sarap mga bito. Hmm. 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 Baka niya kuan baka. Sudah katong baka nga humok niya baka. Hmm. Hmm. Kita bagus tak? Hmm. Na ako nagkaon sa likod sa truck. Sa likod sa truck ko nagkaon. Apa ito mga kargaw? Hmm. Hmm.
Kaya salamat mga bisdak. Kumahurot na ko, daghan pa ako. Kauno na usab niya. Deliver pa ko. Agam ko karga mga bisdak ko. Wala nagyuman akong kaon sa ako, pero bili na akong sobra katunga. Eh, gutom-gutom ano niya. Pwede na. Ultimo. Deliver sa ako bisdak. Salamat kayo. Huwag kayo kalimot pag-share ani.